12,000 nga madelegado gikan sa 17 ka rehiyon sa nasod ang misalmot sa Grand Parade nga kabahin sa pagbukas sa Palarong Pambansa 2024. Gisugdan sa delegates ang ilang pagmarcha gikan sa Osmeña Rotonda paingon sa Cebu City Sports Center kung asa ipahigayon ang formal nga opening sa palaro. Sulog ang ilang mabulokong uniforme, gipakita sa mga batanong atleta ang ilang sayo ug yel. Matag rehiyon mipasundayag sab sa ilang cultural dances sama sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Cordillera ug Davao Region. Giatnan kini sa mga Cebuano o mga supporters sa matag rehiyon. Ang defending overall champion sa niaging tuig, ang National Capital Region kun NCR, wa magpauhi sa pagpakita sa ilang excitement sa pagsugod sa palaro. Matud ni NCR athletics coach nga si Mark Edwin Iduria, 100% ready na ang ilang mga atleta. Samtang ang uban, nagpanikad na pud sa pagrepresenta sa ilang rehiyon sa palaro. I'm so happy. And I'm so glad that we represent the Region 9 sa Paktakraw. Wala may magkuhan sa home court advantage, ma'am, kay dili pod kuan madali-dali ang among kontra. Pero wala ra may ma-pressure sa guro. Ang mga nagkalain-laing duwa sugdan sa Hulyo 11 hangtod sa Hulyo 15. Gipaabot nga mahuman ang Palarong Pambansa 2024 sunod Martes, Hulyo 16 sa Cebu City Sports Center. Kini si Sharmaine Regalado alang sa My TV Cebu.